Kahilit nga distrito apan nag-una sa adunay abunda nga gasa sa kinaiyahan. Gikan sa mga busay nga mabugnaw, lunhaw nga mga kahoy ug kabunturan. Dini mong madunggan ang matagtaghoy sa hangin ug nagsadyang kalanggaman. Apan, nasayod ka ba kung kinsa ang nagaamuma o nagapreserba sa maong gasa? Kasama sa nato karon ang kasaysayan ug kultura sa tribo Obo Manobo. Ikasiyam sa pinakailado ug pinakaunang tribo sa Davao City ug sila makita sa dakong bahin sa Marilog District. Naila ang tribo Obo Manovo silang pagpakigbisog aron protektahan ang ilang yutang natawhan ug aron ugmaron ang turismo o ang kanindot sa kinaiyahan. Abunda usab sila sa mga lagutmon sama sa balanghoy ug kamote, mais, kakao, lain-laing prutas ug gulay. Apan, tinuod ba ang mabasa nato sa social media nga ang tribo sa Obo Manovo hinay-hinay na nga nawala? Honestly speaking, ma'am, walay nahitabo nga nangawala. Tungod kay ni daghan noon siya, tungod kay ang mga younger generation karon sa Obo Manobo, ma'am, naga-mingle na gid sa grupo. So nagagawa sila sa community, nagapadulong na sila diri sa syudad kay labi na karon mga scholar sila sa gikan sa national o sa National Commission for Indigenous People o gikan kay Dato Rodi Mande nga IPMR sa Davao City. Matungin mo ganina ma'am daghang scholars. Yes, daghan ang scholars. Kay duha naman nakagrupo ang national ug ang local government. Kami nga naa diri sa baba, ma'am, nagatabang gyud mi kay lalibang labi kay ang among papa is tribal leader. So mapil gyud namo ug unsa ka lisod sa mga ginikanan karon nga dili ma-educate ang ilang mga nakailuoy kay sila labi nagpanahon sa election. Di gid in town makasulat. Accepted na gid siya pero naa pa gid siya, ma'am, dili pero dili na siya pareha sa una nga grabe. Kay ngano man good, ma'am, pati man good ang tribo pod murag ginakaulaw pod nila kinsa sila. Muna kami karon nga diri mga tribal in charge naga-educate pod mi kay daghan man may mga bisita diri walk-in mga student. So gaana jud ko dapat dili ninyo ikaulaw ang inyong kung kinsa mo. Kamo mismo ang ipahambog ninyo nga ing ana mo para ang mga tao nga makadakita ug makadungog sa inyo mapil po nila nga ing ana di sila gawa sila gikaulo unsa pagkakita ikaulo nato sila mo discriminate kung moingon sila ni tribo mo unya si problema pagka ni tribo ang amo nang ginabuhi mi nag-eskwela mi malipay mo kay naa mi diri karon sa baba ni nagtuon jud mi kay para lang dili lang jud mi i-discriminate sa mga daliman kasi amo amang kung tribo ma'am gud ang panawag mo gud namo sa inyo ma'am dili Bisaya mga Kristiyano. Oh so ing ana ang amo ang as daw na agud nagyapon man pero dili na gid grabe. Ang tinuod gid man tribo karon nalipay gid sila maayo. Nagitagaan gid sila og pagtagad akong pagtagad sa atong gobyerno nga makita sila diri sa panahon sa kadayawan. Labi na kaning balay, ma'am. Kay kaning balay sa tribo, ma'am, wala na gid kay halos makita ni sa bukid sa tinuod lang. Kay kaning pugon lisod na gid kay ni sa kuwaon. Kay kung ginakat na siya o kinasunog, so pagmugbo na so dili na siya pwede nga gamiton sa balay. So nalipay sila dako nga nakita na nila ilahang balay ug nakita pod nila nga naa na pod sila diri nakipag-associate, nakipagmingle sa mga ubahang tribo ug nagkakita-kita jud ba kanang feel nila nga naara sila sa bukid. Ang amo adyong dili gid na mawala mo kanang amo ang dance gid, ma'am. Sayo na mo og kanang amo ang ritual sa kasal, naa magud midaghan nga mga ritual, ma'am. Halimbawa po naga-ritual mi sa kasal, bago na siya mag-start na atong ginapatingog nga lantoy kung maminaw gani ka ato mapiyong ka mapil gid nimo kana ganing naga-welcome man gud to siya naga-welcome yung spirit ato nga ma-witness sa amo ang ginahimo nga ritual tribal wedding unya ano ba unay war dance kanang nag-ilugay sa babae kay ana man na siya mag-ilog sa babae even married na sa amo ginailog man na so mo na another problema sa tribo kay ilog haligang babae ikaw nagustuhan ka og dato ilugon ka. Walay say ang imong bana kay bayaran na siya. Oo. Pero kana sa inyo ma'am, challenge na ma'am or Challenge na. Pero karon wala na siya bihira na lang na siya, ma'am. Dito na sa mga kung sa amo apa sa terminology sa Bisaya sa mga lugot. Dito na sa mga sulod kayo ba. Karong mga front lang din nakaayo siya, ma'am. Wala na siya kaayo. Mapyan salam kaniulangon. Andini ko kaungkay, inimbitahan ko si kaniyo para api ko kay to padayon ta inis kadayawan sa Davao City. Si kaniyo mga minuburot Marilog andini ko langon para makakita ko ubag to kopyan na ni Boget gobyerno kita. Mapyan salam.
Gawas sa abunda nga gasas kinaiyahan, tradisyon ug kultura, adunay buot ipahinumdom ang tribo sa Obo Manovo. Una, ang edukasyon, usa ka dakong pribilehiyo nga dili angay ipadaplin o ilubong sa limot. Ikaduha og katapusan, dili gyud angay ikaulaw ang imong kagikan, ang komunidad o tribo nga imong gidak-an. Tungod sila ang nag-umol kanimo nga mamahimong giya sa imong mataglakaw kung asa man kadalon pag-abot sa panahon. Kasama ang tribo sa Obo Manovo, wala nawala ug sa karon nagpabilin nga lig-on. Alang sa DXDC Kadayawan Special Coverage, ako ni Rod Zuman, IV Paridot, Tatak, RMN. 39 Kadayawan sa Davao.